Contingent number 6, Pundok sa nagkaiusang Daisonganon. Dali na managat ta sa lawod manipata, kinabuhing mangingisda di gyud lalim kiyahigino. Dong, ato sa kuha. Ikaw sa bala diri sa balay. Pag-amping dito manoy ha. Unta dili ka magbuhat og kadaot sa dagat. Sige dong, salamat. Unta Ginoo, imong giyahan ang akong maguwang. Ug unta daghan siyang makuha. Hinaot sa wala siya buhaton nga makadaot sa dagat. Ang kinabuhi sa mangingisda, ilitsap sayon ang among pangita. Isa gabiin makalawod ni, kamot ng laylay sa pagsigig buksay. Usahay risko, labig magbagyo, usog ang balod, kuyaw o malunod. Kundi malason, jutay o kuha, igo rasudan, wakay pang taligya. Paitaan ni giniharaman ko sa laod. Wala pa man gihapon ko'y nakuhang isda o uban pa. Unsaon man lang nina ko, uy. Hay, maabtan ko gabi ani. Ay, naapamanday ko'y suga dali nga dinamita. Ani ana, ang dinamita. Ako kuning ilabay. Hay, maunsa ni kabawd ba? Kainingaan panahon na. Kadako sa dagkong uy. Kunya ang bawd nagkadako. Naaba kay bagyo. Unsa na lang ni ron, ako nauntang ilabay ang dinamita. Malasa ba ya ani? Kahadlok ba ani? Dili siguro musugot ang Ginoo sa akong buhaton nga mogamit og dinamita. Wala ba tayo gitugo ni Dudo nga wa ko'y buhaton dautan sa dagat. Maghinihingay lang kong balik pa uli. Kumusta ka dito si Manoy sa? Nagalain ra ba ang panahon? Gauwan ra ba niya? Nakilat, dugdug pa. Ako siya nga doon, apason dito. Taan ako diri, salamat sa Ginoo. Nihunong na ang kusog na uwan. Wala na siyang magkilat. Hala, tuara si Manoy, akong sugaton. Dong, pasensya wa ko'y nadalang isda. Unsaon man lang ni, galain magutang panahon. Timing kaayo mo gamit ta kog dinamita dong. Wa jud itugot sa Ginoo nga magbuhat kog kadaot sa dagat. Okay ra naman oy. Importante na sayod ka sa sakto o sa daotan. Pasalamaton gihapon tas Ginoo. Señor San Roque, ang tanan mapasalamat kung dihatag ninyo patong sa bertuan among pagkadangkan. Tuloy-tuloyan mga kismo baguhan kami sa Ginoo, mapasalamaton ako kanimo nga nabalik ako nga walay daotan nga nahitabo ug pasaylo ako sa akong untang mohaton nga paglabay og dinamita sa dagat. Wala jud nimo tuguti ang akong plano o kanimo Señor San Roque, among mahal nga patron. Salamat usab sa paggiya kanako. Isaad ko na managat ko sunod nga mataron. Viva Señor San Roque!
Hindi makita ang patuloy sa tutukan mong mga dali na magsali at magpinagan na tayo. Atong manood na rin tradisyon, pagpamatasan mo kung gumanon, napila sa ating kulturang pangista, mga uri mga kabilang pangita. Nilagati ang Nilagat kapistahan, sa siyang ka sa ulugan. Nilagat kapistahan, sa siyang ka sa ulugan. Nalilawag sa diyang magdinagata, nalilawag sa diyang magdinagata. Nilagat kapistahan, sa siyang ka sa ulugan. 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 Kapistahan, sa siyang ginagat. Dagang salamat contingent number 6, Pundok sa Nakahiusan, Dice Tungano.